Mama, a party girl, she just want fun. Kapapa, maayong hapon. Ani ana po kita sa kusina ni Papa Edwin ug ni Chip Makoy. Ang among lutoon karon mga manok, duha ka putahe mga papa. Unsay ngan sa unan tong lutoon Chip Makoy? Full fried chicken o chicken afritada. Okay mga kapapa, akong ipakita niyo ang pagtimpla ni Chip Makoy, kaabag ni Papa Edwin. Okay, na-marinate na nato ang atong chicken. Before nato siya i-fry, mag-add kita gamay nga fish sauce. To enhance flavor lang. O kalamansi. Okay. Cut na kasi. Okay na itong chicken. Muna na natin pag-marinate. Mo ni ang kaduhang putahe Chip Makoy. Samtang nagpaabot sa chicken afritada, ato na sugdan na ng atong chicken. Fried chicken. Whole fried chicken. Ato na siyang i-deep fry. Mga kapapa, kanawa tong manok mga kapapa, oh. Di adobong tibuok nga gipikas. Mo ni karon mga kapapa tong panihapon. Magdungan ka niyong tanan mga kapapa. Mangaon ka pagluto na ano mga kapapa. Durang ikaduha. Lami kayo. Mga kapapa, gibali na ni Chip Makoy mga kapapa ang atong whole chicken. Ito nga na ni Chip. Whole fried chicken. Whole fried chicken. Na ni Chip Makoy mga kapapa ang ikaduhang manok. Bali na mo Chip. Bali na. Mga kapapa, mo ni atong gipakaon karong hapon ha. Papa Yore. Papa 11-11. Piki na Papa Brian Lee. Nato yang giluto ni Papa Edwin. Ano nato unsay lami ani? Silip nato. Unsa man ning sauce ani Papa Edwin? Ano siya? Adobo sauce. Ha? Adobo sauce. Adobo sauce. Instead ng baby. Grabe ka lami. Grabe ka lami. Lami kayo. Fried chicken. Ala, Ako rin isa ka pa Papa Edwin ha. Akong birahan eh. Huwag akong itos lo. Huwag akong pangitos. mukha sa pako. Kay Papa? Okay. Okay Papa Edwin. Grabe kalami. Lami kayo. Wala ilong ka na. Ako na ni. Kalami. Okay, Papa Yuri. Wow. Wow! Malinamnam. Lami kayo. Yum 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 yum.